Price watch na kita mga kapuso, presyo sa karning baboy misaka na karon sa usa ka public market sa Dakbayan sa Talisay. Ani ang report ni Lian Sinkulan. Sa merkado publiko sa Barangay Tabunok na abta namo si Mary Yunson nga nangumpra sa pagpamili niya sa pork section, mga bukog-bukog sa baboy na lang ang iyang gipalit kay tag 160 pesos lang ang kilo. Gipili na lang niya ang bukog kay mas makadaginot siya itandi sa 220 pesos kada kilo sa unod sa karning baboy. Ang gamay ra mo ko kwarta, kanina lang niya sa gulan ako utanon. Oo, sa gulan lang utanon ba gamay. Kagahapon lang, misaka og 10 pesos ang presyo sa karning baboy sa maong merkado gikan sa 210 pesos kada kilo. Matod sa mga manindahay nga nagnihit ang ilang supply kay sagad gikan sa Mindanao ang ilang baboy nga baligya. Diri ra gud sa ato nya. Whole Cebu pila ka merkado gud. Mao na siya nga nitaas gud ang presyo sa baboy sa karne. Matod sa tendera nga si Amay, gamay na lang ang ilang nahabiling baboy nga ihawunon para ugma. Duha na lang kabuk baboy JR. Duha na lang, di na mi kaihaw ron hapon. Ibis para karon hapon to wala na. Wala may baboy ka ugma, og ihawon to siya karon. Uli na lang big sayo. Samtang ang uban, mipili na lang og manok kay wa man misaka ang presyo niini. Ang isda sama sa anduhaw, bangus ug budburon mapalit sa tag 180 pesos ang kilo. Uban ni Rinanti Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Besta.